Kabaw naman tatanan no nga ang kaning kamunggay kay daghan gini siya makuha nga benepisyo. Aside from ato siyang utanon, ato gi siyang pwede ihawb siya o pwede siya mahaplas-haplas. Sukad nga na mild stroke akong mama katong di na maisa yang kamot og tiil, ako siyang hawban og inaani mga 37 seconds ihawb siya sa kayo. Usa sa iyang maintenance kay ang kani siya ihawb na mo ang kamunggay ug ang uban pang herbal nga tablitas. Uban pud ani, human niyag haplas, amo siyang paimnon atong herbal nga tablitas. Inang after 30 minutes, pakano na mo siya og katong gardaba nga saging hinog, wala siya gilung. Proven and tested gini siya kaning kamunggay nga ihawb unya ihaplas-haplas kay tanawa as you can see siya na maghaplas-haplas ang kagalingon kay sa una kami maghaplas niya apil to ang iyang naong katong nahiwa iyang baba katong pag stroke na niya pag-atake na niya unya ang iyang mata kay naigo man to pagkatumba niya naigo man sa bangko so akong giaplas-haplasan sa ana nga hinawb nga kamunggay hasta ang iyang baba na okay na unya karon ang iyang bukton o iyang batiis siya ni maghaplas-haplas ang kagalingon pure buyag lang salamat sa Ginoo. Hinaot nga magtuloy-tuloy ang iyahang kuan. Ang iya langging blood pressure more kaliwat gina siya. So again kaliwat gina siya so mosaka gi siya bisan napay maintenance sa pangidaron sa duma. Kay ming pasalamat sa kamong guys. Salamat Ginoo mo kini ang Ronbel Gams.